back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Ang unang sugton, mo'y makadaog. No, nya, unsa man ako pagsiguro nga tinuod gyud kang gisugot. Oh, mahibaw naman na kay mag-date naman mi og si Karina. Unya mahimo na nga magkakita ka ni Karina kung sugton ako niya. Ha? O mahimo na sab nga makakita ko ng imong ana kay doon na naman ko uyab. Dili ko eh. Usa? Anong di magyapon ka musugot nga makikilaila ko ng imong ana? Anong kabay ra ba ka? Sim nung kabay. So ikon niya nimo? Usa? Nahadlo ka nga ako i-under the table ka ng imong ana? Oh. Ikaw di man ka kakumpiyansahan kung babae na isgutan. Ay. So, ay ko inawag ka kaila nimo. Ha? Bisan gani ang kanding basta na sayal, imo tingin de ginuton. Tawa. Grabe naman siya na imo eh. Sobra naman sab ka. Ako naman siya mahiubos ni mo ng kalakiha. Grabe sad. Hangtod anang kanding, akong pamuyaban. Sobra naman sab na bay. Sakit na kayo na. Di ka banguyab, di ka panugos, ka kanding naman na. Usa? Laina na oy. Silo alam ko pero ikaw, dokirok mong kas babae gud. Itabi. Sige ay. Di na lang kumutanawan ng imong ana oy. Ha? Taguin lang na si kaba ng ana nimo. Basta, morto to ha. Morto ang atong pustanay. Kung kinsang mo na magkauyab, mo'y daog. Sige, larga. Aray. Naman. Saan ka? Sakit? Hay man sakit. Gutom man bay. Paglungag lang una bay. Paglungag sa bay ha. Sakitan di ay. Sige bay. Lungago. Lungag bay ha. Klaro na ning dagana. Ako yung unang magkauyab ini. Guwapo ko. Bosa, kinahanglang musugot na ko si Karina. Uy, kinsa na masab ning nanuwag? Katumiko na masab ka ha. Hello? Karina, ayaw taong kong pabatiang nga huwag ka magkailan ako eh. Kay mag-uol lagi ko. Miko? Oh, yes. Arang-arang, kinagkahinomdom na ka si imongan. Asa ako nga na eh. Whatever. Ay, kumusta naman ka? Ganina pag ganit ang nagkasulti. Nangumusta na sad ka na ako, bisag wa ako masakit. Natural man yun na sa taong may interes sa babae ba? Di gud mahimutang? Da, mailang mo sinugda ng mga lalaki, uy. Kung mauyab na ninyo ang babae o mapulaan mo, inyo na lang piyaan. Uy, di in taon, uy. Di gud in taon mahitabunan ako, Karina. Kaya apin mo, love at first sight ta ka. Unsa? Mao na love at first sight ko nimo, Karina. Mao nga, di na ka mawaha sa kung huna-huna. Onya? O sabi akong mahimo na imo huna-huna. Doon na. Kinahanglang mahibaw ka sa kong gibati. Unsa man sa nagibati mo? True love. Unsa? True love? Kay nga no? Doon na pa da ay true love karon? Na, uy. Kinani akong gibati. Mauman tao ni ang true love. Busa, pahimusli ko. Unsa to? Ikaw gyud ang akong pahimuslan? O unsa may ako makuha kung ako kang pahimuslan? Aw, gugmasab. Na? Hoy, Miko. Maayo nang may bahaw ka. Ngawa sa akong bokabularyo ang punggugma. Ha? Ayay. Parihas may kunahuna ng babayhana. Gikinahanglan na to ang gugma. Doon na tayo inspirasyon sa tanan tong gimbuhaton. Sa atong pagpakabuhi nining kalibutana. Na, ambot lang ka ha. Pero dili ko ganahan ang gugma-gugma. Aw, di lang ta ng gugma-gugma. Uyab-uyab na lang ta. Kasi uyab-uyab. Oh, di makaganahan ng love-love. Di, uyab-uyab na lang.
Sige. Ayaw na! Ayaw na! Uy! Ito ana. Kalit lang kawagtang silinya eh. Ay, saan silang bayhana? Huwag man mauso niya ang pagpananghid. Bisan, bay na lang unta to. Ala, unsaon ka din ako, no? Ako yun ang makauyab. Muhatag tayo kung daan sa kong pusta ni Miko, eh. Alkansim ka ko ng dagana. Kay, di man ko magkamang manguyab. Pero, unsa ka no kung ako sang suwayag panguyab si Ana? Ako nang ipahungaw niya akong gibati. Pero, gugma bagay ka ni gibati ko niya, no? Ay, mangutan ako, eh. Ang ambugirong Miko. Nakadalikit yun ang panguyab na ako da. Pero, klaro kayo, sakitan siya sa matagi kayo na ako siyang ipaliwa. Sakitan siyang ako siyang insultuhon. Uy! Ay! Sama ka, oy! Ay, sa pakurati diya, oy! Makurat pa gyud ka nga kasaba na kong miduon. Nalingaw lang ko nga nakunaw na sa ambugirong Miko, tito. Oh, nga naman. Nanguyab na nako ang tunto. Nanguyab na nimo ha? Onya. Unsa may hunahon na nimo? Unsa man nimo siya sugton, ha? Ana? Natural! Kay, mauna ko niya ang among sabot ni mama. Oh. Unsa may inyong sabot? Kung magkauyab na mi si Miko, ako na siyang dadon kang mama aron magpatagna ko. Unsa? Mauna, tito. O ikaw, pangandam na lang daan. Unsa mo sa akong papel na higayon na? Dagan! Ikaw ang mahatag og sign sa mga tagna ni mama nga posibleng matinuod. Aw, nahala. Sulti lang ko kulong siya akong buhaton. Ren, bay. Trabaho na ko. Ikaw na bahala din ha. Uy. Kalawang ko itong panghupawa. Mura magmada ang imong baga itong panghupawa. Sa mga, bay Miko, nagkapanguyab na ka ng karina? Oo. Magpasa ko ni mo. Oh, panikamot lagi mo. Tawag ka na tong Ana ni mo. Unya, ingna nga, I love you, Ana. Ana ba? Ikaw na gina akong gipanguyabang babae. Ana, ikaw na yun ang akong gipangandong babae. Anaon? Ikaw may one and only. Yan, sa naon pagkabi. di eh. Oh, anaon? Kalain. Ingnon lang na si Ana? Oh. Ang musig mga kusinero ang imong sultihan, ana. Nga si Ana man ang imong panguyaban. Sige ha. Ako suway panguyab si Ana, ha? Pero, di ba ka kusagpao, no? Aw, gool magang ikaw rabitay sagpaon, di man ako. Oh. Larga. Ay, na ko ni mo. Sold ka tang amigo. Ngayon tanga, imo kong tudluan? Gitudluan ta bitaw ka? Sige. Inikita ninyo, lahusag layog. Ha? Ingna dayon nga pinakalit ba? Ino sa pinakalit nga, I love you, Ana. Ana. Maiging sa tanim mo. Ana, pinakalit man. Sige ha. Ako suwayan, ha? Sige. So, igad. Sige, practice na dahil explicar. Nagkauna ko. Mag-practice ko. I love you! Murag kalitar sa ito, eh. Murag maglaing paminaw. Ana, I love you. Hinersod kayo. Ay, pinahunghong nilang. Masindot. Ana, I love you. Madungog ka to? Kinahanglan nga, tinanol yun nga, pagkalitok na ko sa I love you. Ana, may nang mahibaw ka. Nga I love you.
mura mag ako'y ang imulito ko ng mga pungay. Bahala na. Naroon na ginako akong nila pag dito ko, I love you. Ayaw na igsugta kitong Miko, ha? O kung sugto na nimo siya, kinahanglan nga doon na kay kauban pirme. Og lang nakasulti man ka, ana. O natural. Mabarato ka na kung musugot ang kaniya. Paantusaw na siya dugay. Nga, sige. Ako na lang siyang ibitin. Oh, ni Anasab, nanawag na sad si... Oo. Sabi, makapot mo na. Hala, tubaga. Tubaga na yun. Sige. Hello? Hello, Karina. Di naman kung mahimutang nga magunahuna ni mo eh. Napati ka na magmaayos sa kong utok o kasing-kasing, Karina. Grabe yung pagkapilit. Makabuang god. Ha? Doon na daigong mga makabuang? Na, oy. Daghan na. Busa kinahanglang magbantay ka. Kitikalig ikaw ang unang mabuang anang gugma. Makabuang na ba yun yung gugma? Lagi. Hait ka naggahom ang gugma, oy. Makapahunong ko na sa pinitik sa kasing-kasing. Mao ba? O, kung mauna, dili na lang ko anang gugma-gugma, uy. Kay balikan unya kus kaguol, ana. Aw, maglingaw-lingaw na lang ta. Usay lingaw-lingaw. Ano bang lingaw-lingaw sa gugma ba? Dua-dua ta gugma. Nya ang entrante, kita lang sang duha. Usa? Ako ba? Ganahan magyud ko nimo. Sikang ganahan na gyud ako nimo, Karina. Mura kag punyal nga mitaop sa kong kasing-kasing. Mao ka lang matuod. Unya, ikaw nahibawa mo sad ko. Ikaw ba, klaro masab kayo gyud nga ganahan si kay kanako. Klaro kaayo pero ikaw imo man lang kong gipugnan. Hilom, uy. Hoy, ikaw ba? Ayaw lagi basaha ang akong nahuna og kasing-kasing. Okay, nakasabot ka? Ha? Kay sayop yung kaayo kada ko kang sayop. Unsa? Dili ta ka type, no? Okay lang. Kay bawa mo ko ba? Natumuira na si imong dila. Pero sa imong kasing-kasing, ako'y gipaninggit. Mao mo sa nindot sa karelasyon. Mag-uyab ta, nga dili ko nimo type. Di ba? Palain ba? Unsa? Uy, niga ni mo sa? Unsa may pasabot ni mo? Sugton ta ka, bisan dili ta ka type? Oo. Mag-uyab ta, nga dili ko nimo type. Pinalahi ba? Pinalahi. Mo na gitawag og kanang unique ba? Unique. Tinood na. Unique. Dua-dua ba? Dua-dua. Aha. Sige. Magdua-dua ta. Ay, unique. Unique. Dua-dua? Unique. Ug sa binisaya pa, unique. Unique. Mao ay nay gusto ni mo? Dua-dua, ha? Unsa na? Ha? Sige. Sige! Unya, uyab na ta. Magdua-dua ta. Ha? Unya, sige na. Unsa mo uyab na ta? Oo, uyab na ta. Pero, may kondisyon. Uyab na ta? Pero doon ay kondisyon. Unsa may kondisyon? Sige, dili ang sulti kay lipay na kay ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!